Magaunsa ka, ma? Ay, pangsulod ko ning sako ning mga butang diri way gamit. Ako may butang sa basurahan. Matog lang sa pagod dere. Ang butang ko rin sa basurahan ning mga may pulos. Amo ko sa basurahan. Salamat sa paghatod, laba. Basta ikaw, love. Hindi masulod sa ko. Ay manggani, inday, gihatod kag tanod gabi na ra ba? Dili man na siya tanod, ma. Unsa man na? Magkuha man siya og basura. Ma, Ah, nabasahan ako dere oh. Sa lubot man dinhi ibutang di ay. Sa lubot gid biya na. Dere na ako gipaghid. Di sakto. Ma, akong classmate, ma ba, nabuyagan. Nabati ang naon. Naligo magsapa. Nya. Bisan ko na akong naon, ma ba, nabuyagan pa ni. Sus, pagilam dari ko daan naman na panganak imong naong. Aha, maning balay ni. Dagan ba kay deliver parcel dong? Ay, saan lang ka ba? Ah, paspasan nimo mo deliver no? Unsa na pa man lagi isa ka sako oh? Ah, kana, bato na ay. Unsay bato para asa man na? Ah, kadjot lang, kadjot lang. Magmaon na balay. Ay, oh, parcel. Oh, parcel. Eh, tao dere ko. Nung naa mo sulod? Wala. Sa man dong? Sa man dong? Kinsa man dong nahapak og bato? Ay, lagi parcel te. Nya pa ko na nimong balay na mong bato. Tago dia, pakong nang badang para magkong bato dere. Oh. Lubat naman eh. Hoy, bawas natin yung charger be. Ako charger ay. Hoy, bawas natin yung Ah, dra. charger, ha? Uy, dili mo na pa charge Andra, ana si ma'am. Buot mo diha. Nabantay lang yun kang ma'am. Uy, hala nga nung, giibot mo niya akong cellphone trying gi-charge. Giibot. Siya, nag-ibot na eh. Hoy, Rick Mar, ako'y kaibot na. Kanang charge-charge ninyo ha, muna hinungdan sa sunog. Hoy, ikaw diha, tubag ba? Nganong gisulog imong eskwelahan? Wala man, giibot mo akong cellphone, wala pa na puno. Sa man nag-ibot? Ang maestro. Gusto jud ka mag-artista Oh, daw? sir. O sige, pero pagkitain si imong acting. Sige, sige. Una nimong buhaton, mohila ka. Kanang motulo jud ang luha. Ha? Kailangan wa pay 1 minute ning tulo na na imong luha. Ang una-unaon nimo kanang maguol ka para makahila ka. Basta motulo na na imong luha karon largo na kag artista. Maguna-una jud ka makapasad nimo kay para motulo gyud na imong luha. Sige ka na, hapit na, padayon lang gyud. Hapit na bang 1 minute patuluan na jud na imong luha. Imagine nimo nga gipasakitan kas mga tawo nga wala sila paki sa imuha, dili ka nila love, wala kay pulos sa ilang panglantaw. Sige ka na, hapit na motulo imong luha. Ah, laway ning tulo sa buang. Bay, inom kong tubig dyan siyang pusit, bay, bay. Inom lang di bay. Sura po itong phone. Ano? Gamitan ni bay oh. Oh, gamitan ni. Dapat ha? Bay, dyan na ako butang, bay. Oh, sige bay. Dapat ha? Anong gigawas man yung arenola nga peng? Gigamit na rin nakiinom og tubig. Uy, uy, inom tali. Ah, mauwaw tanay wa takapil og amot ana. Ay sus, okay ano yan ba? Asa giinom niyo? Anduway. Ali ba na bangko tayo? Tagayan yung bangko, tagay bangko. Are bangko daw. Wow, pag ka apil kag inom dere. Tagay niyo, tagay, tagay. O dira ba yo? Pwede man kog ka makaapil og inom bisan wa ka kaamot. Unsa man? Mga grosip tanduay. Ayo tagay. Tubig lang iya makainom man gyapon na siya. Imna na bay. Makaapil ka na mag-inom pero tubig lang sa imo kay wa makakaamot. Love, dagan ba kanang ngiyab sa imo nga na dyan ako imong gipili. Dili man gud ko magbase sa hitsura. Oo, dawato na to bati kag naong pero butan man ka, di ba? Tapos inig mag-uban ta, ma-remember na ako tong iro namo nga namatay. Pareha man gud mugnaw. Ubo ko na dong ubo. Dok. Ay giubo man ka, gitibi day ka. Anak ka. Unsay anak ka di man anak akong pangalan. Dao siguro ning utok badalong ka naman sa mental. Ta dali dali kuyog ta. Adi ko eh. Unsay adi ko? Adi ka? Ah, mo tawag og pulis. Hoy, akong ate bitaw nasa gawas, nasa Saudi. Tapos sa gawas akong ate nasa Hong Kong. Akong papa po nasa gawas. So, Roy, nasa gawas yung papa? 2 years ang kontrata sa akong ate sa Hong Kong. Sure, Roy, 2 years imong ate. Sa akong ate kay 3 years. Akong papa kay 20 years. Hala, sure, oy, 20 years? Dugaya pa rin makauli si mong papa, oy. Naman sa balay. Unsay nasa balay? Ala ka, nasa gawas si mong papa. Gani nang gagawa sa pristuhan. Uy, Nakapatay man to. Nakagawas na sa person, abi namong nang abroad. Paon sa man, Rekmar? Ma'am, nangawag gyud ko sa imo karon ma'am kay naa ako gibati dili ko ka eskwela. Ah, naman sa ko gibate. Anya dili ka maklase karon, ma'am. Magklase hinoon ko kay wala man day ka. Sa man gibati nimo niya? Gibatian ko si mong naong. Katulog. Ma, di man ko katulog ano ay. Unsa? Di ko katulog. Nga ako'y magpatulog nimo, be. Ako'y magpatulog nimo mana ko. Kung naghagok naman lagi. Ayo. Ay, sa mandang. Ah, may safeguard te. Unsa? Safeguard. Oh na, pila ka ba? Ay, sa ate. Ah, magkuha sa ko ha. Pwede i-Gcash na akong bayad te. Unsa? I-Gcash. Unsa man na? Wa ka baluan ha? Unsa man ang Gcash? Tara sa cellphone na magbayad ba? Sa cellphone magbayad? Unsa man na? Ah, kanang dili na ka magdalag pitaka kay kanang pitaka. Kuoton man, mawala man ang kwarta na. Mawala gid kay pwede man ako uton sa Pero kuwatan. oh. Nya kanang GCash dili. Choray? Kaya na naman si cellphone imong kwarta. Ah, tudlo ka kanang GCash dong. Ano ka? Ako cellphone. Ano nabuang aman di? Gikuoto kanina ba? Na tan-awa ra. Ma, okay ra nimo maa kung uyab man na itato. Imong uyab na itato? O siya man ang natuog diya sa bangko mao. Ay mao ni. Ah, okay ra gagamay na nga tato nyo naa pa gyud sa tiil. Ay dili man na tiil ma iya man ang nang. Ay purya gaba naong day na. Adi ko mosugot ay. Kabati nag naong inday. Dong, musugot ka dong, himuon ka namang baksidor. Unsa kol baksidor? Dili ko musugot ana. Kagwapo na akong anak himuon yung baksidor. Ang pangitaan nyo kanang maot kay kung maguba ang naong dili ra magmahay kay guba naman daan. Ay pasensya kay mangitan lang mig maot eh. Kanang maot na atong pangitaon bay. Kanang bro. Psst, dong, dong. Psst, uy, akin ne. Uy, may buntag dong. Oo, ikaw. Eh! Gaya pun maluto na eh. Ek gibutangan nimo ng magic sarap. Wala. Butang magic sarap para mulami. Butang ang magic sarap para malami. O para mulami, o kuan o. Ang bebe. Daghan nagbutang para mulami gyud. Saan pag abri na eh? Ay sus ablihi ko na diha. Nasa kay tuon na ikaw na bala diha. Hala. Hala ka si Rickmar na. Hala ning lami lagi na siya lagi. Oo, lami na kay siya ay. Unsa kay sekreto na niya? Atang awa lagi. Ma, nabutangan ako magic sarap akong lawas. Hasta lang lami ha, oh. Nya wala pa nimo apili imong naon. Wala. Ay sus kuan o. Siya man eh. Ase na isablig na si imong naon kay hastang tabanga. Hoy, gay ko kwarta be. Okay, kwarta. Wala gay ko be. 20 lang. Ayaw, ayaw, pangayo. Ha? Dapat trabahoan na nimo. I-search sa Facebook page na Rickmar na yung mga video na ko dito. Tudloan ka unsa pagpangawat na yung mga tutorial unsa pagpangawat. Unya mangawat ko ane. Ah, sige. Ikaw. Lami sa piling katabang kag tawo eh. Hoy kuya, nakita ni ba chika sa TV? Ha? Sa TV sa YouTube. Nakita na ko naman sa TV, inyong TV? Eh, wala man may TV, TV sa mong silingan. Ay wala na may TV. Wala may TV. Ay, Uy, di ubo man ka. Gani. Nag-inom na kag tambal? Wala man ko'y Wala. kwarta. Ayaw pag inom. Ano man? Ayaw pag inom og tambal kay kanang ubo nimo basta dili nimo na tambalan mahimo man ang TV.